Sinugbuanong binisaya. Letrang I. Letrang I nga adunay tingog nga E. The E says E. The E says E. Every letter has a sound. The E says E. Mao kini ang letrang I. Mao ni ang dako nga letrang I, ang mama nga letrang I. Iyahang anak mauusab kini, hinumdumi kana siya ang mama na I ug ang anak nga letrang I. Pares na sila pirmi. Pares na sila pirmi. Letrang I. Unsa ra gud toy tingog sa letrang I? E. Unsaon kaha pagsuwat sa letrang I, sa dako nga letrang I? Sige tanan, tan-aw. Patindog, pahigda, ug pahigda. Sayon ra kaayo ang letrang I no, ang dako nga letrang I. Tanan, isuwat sa hangin ang letrang I. Sige. Patindog, pahigda, ingnan naon pagsuwat ang dako nga letrang I. Sunod, ato na usab isuwat ang gamay nga letrang I. Sige tanan, tan-aw. Pahigda, pangadto sa igbaw, pakurba, paubos. Sige, unsaon ra gud to pagsuwat sa letrang I? Sige. Tanan, isuwat sa hangin ang letrang I. Pahigda, patigbaw, pakurba, paubos. Very good. Unsa kaha ni siya? Ekis. Ang ekis, nagsugod siya sa letrang I. Sa letrang I. Ekis. Sunod nato na hulagway, ning lupad. Ang eroplano. Ang eroplano, nagsugod siya sa letrang I. Eroplano. Sunod, ang elepante. Ang elepante, nagsugod siya sa letrang I. Sa letrang I nga adunay tingog nga elepante. Sinugbuanong binisaya. Letrang I. Unsa ra gud toy tingog sa letrang I? Ekis, eroplano, elepante. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang I. Sunod nato na hulagway ang eskwelahan. Eskwelahan. Ang eskwelahan, nagsugod siya sa letrang I. Sa letrang I nga adunay tingog nga Sunod ang espada.
Ang espada nagsugod siya sa letrang I. Sa letrang I nga adunay tingog nga e. Espada. Sunod nato na hulagway ang engkantada. Engkantada. Ang engkantada nagsugod siya sa letrang I. Sa letrang I nga adunay tingog nga e. Engkantada. Uy, makaon unsa kay tawag ani sa iya ha? Ensaymada. Ensaymada. Ang ensaymada nagsugod siya sa letrang I. Sa letrang I nga adunay tingog nga e. Sinugbuanong binisaya. Letrang I. Letrang I nga adunay tingog nga e. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang I: eskwelahan, espada, engkantada, ug ensaymada. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang I. Letrang A. Letrang A na siya, ang iyahang tingog A. Kini letrang I, ang iyahang tingog e. Nakasabot sa ilang kalahian ang kanang nasa ibaw kana letrang A, ang iyahang tingog A. Kiring niya sa ubos letrang I, ang iyahang tingog e. Nang hinaot ko nga naamoy nakatunan, daghang salamat.